Pamilacan. Usa ka isla nga kanhi sakop sa dawis apan karon ubos na sa superbisyon sa lungsod sa Baclayon. Apan sayod ba kamo diin ang pulong Pamilacan nagagikan? Pilak kadtong higanting mga taga nga gitagana alang sa higanting mga isda. Apan ang nakaproblema ang higanting isda kadtong mga tinunilada nga tuki-tuki, lumba-lumba, balyena, mga mananap sa dagat nga kun mukaon ang gagmay nga isda ug plankton mao'y suyupon. Mo'y hinungdan nga kun dili makuha sa taga, ang higanting pilak ikabit sa mga isda. Patabanan og higanting mga pataw hangtod nga sa kaluya ang mananap intahon mo pa ibabaw. Nga sayon ra sa mga taga-Pamilacan maihaw. Tuig 2000 dihang giaghat ang mga taga-Pamilacan nga ang pag-ihaw sa mga lumod, lumba-lumba, tuki-tuki ug balyena undangon na. Inay mangihaw, ipakita sa mga turista ang mga higanting mananap aron sila malingaw. Ug sa kampanya sa malungtaron nga turismo ug kalikupan, kiniusab ilang apilan. Sukad ni adto ang Pamilacan nga kanhin naganghit kay buwaranan sa mga sanga, bungkaras, balyena ug tuki-tuki, gidugos na sa mga turista nga puti. Ang kanhin nilang ginansya sa pagpamilak og higanting isda, gidoble na sa matag adlaw nga pagpagdagsang sa mga turista. Gawas sa mga bana nga nangisda, karon apil na ang mga asawa nga mangmasahe na. Gikan diri sa Pamilacan alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.